Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Upat ka fireworks-related injuries ang natala sa Northern Mindanao sukad Disyembre 21 hantud karong adlaw sigon kini sa Department of Health. Hinoon kung itandi sa susamang panahon sa milabayng tuig, mikunhod kuno ang mga kaso karon. Ani ang report. Gibutyag sa Department of Health Region 10 nga anaa sa upat ka mga fireworks-related injuries ang natala sa Northern Mindanao gikan Disyembre 21 hantud 27. Duha niini natala sa Lanao del Norte, usa sa Iligan City ug usa sa Cagayan de Oro City. 42.86% nga mas ubos kuno ang natalang fireworks-related injuries karon tuiga kung itandi sa susamang panahon sa milabayng tuig. Ang mga biktima usa ka 9 anyos og 23 anyos nga taga Lanao del Norte, 13 anyos nga taga Iligan City ug 7 anyos nga taga Cagayan de Oro. There were no reported cases of fireworks ingestion and stray bullet injury. No reported death. Of the 4 cases, 3 were males, 2 were active cases who sustained blast or burn injury with no amputation, with 1 case that occurred in the street and 1 at home. Dugang sa ehensya nga ang mga nakaangol sa mga biktima, mga pabuto nga gibawal, sama sa Watusi, Plapla Triangle, Quitis ug Piccolo. Bisan niini, mapasalamaton ang DOH sanglit dako ang giubos sa mga kaso karon tuiga. So avoid using illegal or unregulated fireworks. Ensure children and pets are far from fireworks. Use fireworks in open spaces, wear protective gears, and always light them outside in a controlled area. Samtang gisaka na sa Code White Alert ang mga ospital sa rehiyon alang sa pagsugat sa bag-ong tuig. Kini aron dali nga makaresponde o galing adunay mga emerhensiya atol sa kasaulugan. In kaso adunay mga injury tungod aning atong mga fireworks related, then they will accept, they are prepared and willing nga kaning mo hatag og pagtagad aning ato ang mga na-injured nga mga nagselebrar sa bag-ong tuig. Cyril Chavez, One Mindanao.